Unsa kaha ang atong reaksyon kung ang uban mas successful kanato? Unsa kaha ang atong reaksyon kung ang uban anaa sa maayo or makaingon ta maayong kapalaran kaysa kanato? Usahay sa atong kinabuhi maka-feel kita og kasuya, no, or jealousy, especially makita nato ang tawo nga ni success, no, or ni angat sa iyahang kinabuhi. Sa atong ebanghelyo mausab kini ang nahitabo diha kang Hesukristo. Diin si Jesus sa iyang pagpauli mismo sa iyahang lungsod sa Nazareth, dito siya aron pagtudlo, no, paghimo mga milagro. Apan lahi-lahi ang reaksyon, no, sa mga katawhan, sa iyang mga kadugo, sa iyang banay. Na initoo, na usab wala nitoo kaniya. Na-amaze, no? Mao nang daghang kayong mga pangutana ang ilahang na pangutana kaniya, no? Dili ba siya man ang anak sa panday, no? Siya man panday nga anak ni Maria. Kining maong kamatuoran nga ato ang nadungog sa atong ebanghelyo, ato ang kining pamalandungan sa ato ang kinabuhi usab, no? Sa atong kinabuhi moabot usab ang punto or ang panahon diin kita mobilanggo sa usa ka tawo through sa atong knowledge nga atong nahibaluan na ng maong tawhana. In other words, we box, no, the person, no? O makaingon ta nga og unsa na siya sa una, mao na gyud na siya, no? And saying that, wala na ta naghatag og chance sa tawo nga mobag-o o mutubo sa iyahang kinabuhi. Mao ni ang kasinatian ni Jesus, no? Mao na nga sa atong kinabuhi, atong tan-awon, no? Nabay mga higayon nga ang atong pananaw sama niining mga tawo, no, diha sa ebanghelyo. Diin ma-feel kita og kasuya, especially ang tawo nga ato ang gitan-aw wala taga-expect, no, nga ingana ang iyang maabot. Apan sa side ni Kristo, no, gitagaan kita niya og opportunity to change and grow. Mao ni nga ato ang paningkamutan usab nga dili ta mahisama niini mga tawo, no? Nga kita unta makahibalo, makahatag og higayon aron ang ato isikatawo muusab og mutubo usab sa ilang kaugalingon o sa iyang kinabuhi. Ikaduha, kinahanglan magbaton kita og bukas nga kasing-kasing hunahuna aron ato ang ma-encounter, no, ang presensya or ang Ginoo mismo sa ato ang kinabuhi. Dili unta kita mahisama sa mga katawhan diha sa unang pagbasa, no? Ang mga Israelites, no? Diin gipadala sa Ginoo si propeta Ezekiel aron pagpahimangno kanila, no, nga adunay Ginoo, nga adunay propeta, no? Dili unta ta mamahimong sama kanila nga gahi nag-ulo, gahi nagkasing-kasing og wala nay respeto, no? Naay panahon nga moabot ni sa atong kinabuhi. And all we have to do is to be aware of that, no? And then, og maabot manggaling na nga murag di na ta mutuo diha sa kabubuton sa Dios, sa plano sa Ginoo, dili ta open diha sa grasya sa Ginoo, then maningkamo ta atong iampo sa Ginoo nga tabangan ta because naa kanunay siya andam nga mutabang kanato. Ang ato ang buhaton is to open our mind, to open our heart, no, diha sa presensya sa Ginoo. Ikatulo, ang pagkawalay pagtuo or kulang sa pagtuo mao'y babag sa grasya sa Ginoo. Mauna nga sa ebanghelyo, si Jesus wala nakahimog daghang milagro. Tungod kay mao mo gipakita sa mga tawo kaniya. Mao ning usahay ang mahitabo usab sa atong kinabuhi, no? Kung kita gaduha-duha, kung kita kulang sa pagtuo or kung kita walay pagtuo, dili mulihok ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. That is why nakinahanglan sa ato ang cooperation, sa atong participation sa atong pagtuo aron mulihok ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sama diha sa ikaduhang pagbasa, diin si San Pablo, no, nisulti, no, kinahanglan gigamit ang sakit sa yawa aron dili ni siya makapanghinambog. Kining usahay kining sakit nga gihatag sa Ginoo kanato
dili silot, kundi a reminder for us to slow down and to take space, no, diha sa ato ang journey ngadto kaniya. Mauni nga kining tanan grasya sa Ginoo. Og ato alamang buhaton is to cooperate and participate with His grace. Mauni makaigsoon ko diha ni Kristo, atong paningkamutan nga sa ato ang kanunay nga pagsunod sa lakang ni Jesus. Kita usab-unta makahibalo diha, no, sa paghatag og unsay angay diha sa usa ka tawo, pinaagi sa paghatag og chance aron siya motubo ug mobago sa kinabuhi, diha sa pagbukas atong kasing-kasing og hunahuna aron atong masinati ang Ginoo, ug diha sa pagpatubo sa ato ang pagtuo aron ang grasya mulihok sa ato ang kinabuhi. Amen.